Human niya gisuroy ang lain nga distrito. Ang Tersero Distrito na usab ang gisuroy ni Gobernador Gwendolyn Garcia aron tan-awon ang ilang mga mananaog sa Sugbusog competition sa backyard gardening ug sa containerized gardening. Nakita ni Gobernador Garcia nga ang panaghiusa sa mga miyembro sa mga purok ug sa kabaranggayan maoy gipasigarbo sa mga mananaog sa district level evaluation didto sa Tersero Distrito. Usa sa mga nursery nga giadto sa gobernador kauban ni Deputy Speaker Pablo Garcia mao ang barangay Mantalungon sa lungsod sa Barili. Nakadaog kini nga best barangay ubos sa medium category. Matod ni Kapitan Norman Anore, ang ilang nursery kanhi kasagbutan lang. Ila kining gidevelop paghatag ni Gobernador Garcia sa pondo sa pagpatukod og nurseries sa mga barangay. Ang ilang nursery na porma pinaagi sa pagtinabangay sa tanang sektor sa ilang barangay, gikan sa mga opisyales, senior citizens ug mga kabatan-unan. Sama niining gitamnan nga mga gipintalan nga ligid nga gidonate gikan sa usa ka tag-iya og merchandise store. Ya gani karon kini mga product di karon abot ni atong mga individual na to nga mga nananomba. Silang backyard nga maybe ako na silang encourage tanan per household nga nanagid sila backyard gardening. Apil na siya puro clearance nga kinahanglan naagid siya tanom dito sa iyang balay. Gusto sa nila nga mahimo nga tourism destination ang ilang nursery aron tanan mahimong makabisita. Ang ato number one purpose dire nga mahimo ni siya nga agritourism destination sa mga tao. Not only for kuan lang karon nga para sa Sugbusog program, but doon na kita ito mo nga mahimong mabisita. Tagani daganang nibisita dire. Samtang kining nursery sa Purok Orchids, Barangay Lamak, lungsod sa Pinamungahan, mapasigarbuhon nga ilang na-transform ang kanhi tambakan ug basura ngadto sa usa ka maanindot nga nursery. Kun kanhi plastic bottles ug scrap materials ang anhion aron tigumon, ipatimbang ug ibaligya. Karon, ang tambok kaayo nga mga utanon sama sa petsay ug kamatis ang gibaligya sa mga taga didto. So, ang plano namo nga dili gyud ni namo siya hunongon kay wala ni namo siya giporma tungod lamang sa contest kundi income sa purok. Kay when we started, ang amo agyong panghunahuna and I encourage everyone nga dili ta mag-apas sa contest. Kung makadaog man ganit reward na siya. Tungod sa ilang paningkamot, ang Purok Orchids nidaog isip best purok sa tibuok Tersero Distrito. Naklaro gyud ang paningkamot sa purok nga nagkahiusa, nagtinabangay. Kana maoy klaro nga testamento unsay mahimo kung magkahiusa. Sa maong adlaw, gibisita usab sa gobernador ang City Plant Nursery sa Dakbayan sa Toledo ug Municipal Plant Nurseries sa mga lungsod sa Asturias, Aluginsan, Pinamungahan ug Tuburan. Apil usab sa iyang giduaw ang nursery sa Barangay Pandakan, Pinamungahan nga maoy district winner sa best barangay ubos sa large category. Nakadaig ang gobernador kay iyang nakita ang artistry ug pagkamamugnaon sa katawhan. Ang Municipal Plant Nursery sa Aluginsan naa nahimutang sa The Farmhouse nga una nang nahimong tourist destination sa lungsod. Matod ni Aluginsan Mayor Cesar Ignatius Igig Moreno, dihang nagsugod ang pandemic, daghan ang nangita kung asa na ang The Farmhouse, apan wala silang nagpakabana ni ini tungod sa pandemya. With the program of Gobernador Gwendolyn Garcia sa Sugbusog, nga brightened up me, nga lightened up din nga, atong ibalik ang farmhouse, kay daghan kayong nangita. Muna Gob, salamat kay sa imong program Gob. Kay ang farmhouse nanindot og balik, na-enhance na ito balik. Samtang dito sa Pinamungahan, nalipay si Gobernador Garcia kay nakita niya kung giunsa paghangop sa mga mulupyo ang Sugbusog program nga iyang gipasiugdahan. Gawas sa mga utanon, gipatubo usab dinhi ang mga binhi sa lain-laing mga prutas, sama sa nangka, longgan, guyabano ug uban pa. May kape ug lain-laing saplings sa mga punuan sa kahoy sama sa tugas, nara, talisay ug uban pa. So can you imagine kung ang tanan mananong pagkanindot na sa Sugbo kay secure na ta sa atong kaunon nga masustansya, libre pa sa chemicals, o labaw ni ana mahimo pa nga maka-earn, no? Makakita gikan sa kaugalingong paningkamot. Daghan ini nga nurseries didto mamahimo gayud nga demo farms matud pa sa gobernador.
Niadtong Abril 30, unang gibisita ni Gobernador Garcia ang Municipal Plant Nursery sa lungsod sa Balamban, kauban gihapon si Kongresista Garcia. Uban sa report ni Paula Mendoza, Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.